Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamie Drama. O karon ato dayang i-upload ang kun ako ang pasultion part 10 ani siya mga listeners. Tao jud ta wala naka-upload o kun ako ang pasultion. Sinsa jud kay sa mga listeners no katong kahulat-hulat sa atong kun ako pasultion karon jud ta naka-lugar og edit. Inighuman sa ato ang drama karon nga kun ako pasultion. Na ako i-upload gapon nga Palamie Drama. Kalingawal lang po ninyo paminaw mga listeners o in-comment po dani ang drama nasa tayo i-upload nga kung ako pasultion. Ako rin isunod pag-upload mga listeners. Magbasa rin ko katong mga comments katong last nga i-upload na ito nga part 9 nga kung ako ang pasultion. Na yung mga comment diri nga pipila lang no kung basahon mga listeners. Sa pagkamot sugot mga ang first comment na to, si Oscar Baydog. Salamat sa idol. Mawagtang na sa mga stress ani idol. Salamat jud sa imo Oscar Baydog. Kini si Oscar Baydog. Die hard jud ni nato nga listeners. Permi jud ka support sa atong mga drama. Ako Oscar Baydog, dapat ko pasalamat sa imo sa imong kanunay nga pagsunod ug papaminaw sa atong mga drama. Maski sa kini nga drama kun ako masultion o Palamie Drama na jud ka pirmi nga comment. Salamat jud sa imo dia. Si Reggie Choi, salamat idol, malingaw na pud ko mintras nagtrabaho. More drama idol, God bless you. God bless pud sa imo dia Reggie Choi o salamat kaayo sa imo sa imong pag-comment na nabasa na ko karon. Isa jud na apil pud sa atong pag-vlog. Salamat kaayo sa imo dia Reggie Choi. Si Marisol Lapsal, katawa man sa tagpulitas. Pagkalingaw kaayo, makalingaw jud tinuod ni ato ang kon ako ang pasultion. O salamat jud kaayo Marisol Lapsal sa imong pagpaminaw. Si Helen Basil, salamat idol. Salamat pod sa imo ada Ma'am Helen Basil. Ma'am Delsam 99, hi sir idol, maayong hapon. Karon pagayod ko makapaminaw 2 days ago na. Basta Saturday busy ko holiday sa akong mga amo og nag-out mi tanan para barbecue. Ani agapon ko padayon suporta paminaw. God bless you and family. 1 month ago na ni nga comment ni Ma'am Delsam 99 niya karon pa man ta nakalugar o upload sa kun ako ang pasultion. Salamat jud kay sa imo Ma'am Delsam 99. Lipay kay ko ma'am nga naagid ka permino. Ay lang jud pagbiya sa ako ma'am. Salamat jud kaayo. Isa jud ka nakapadasig po sa ako Ma'am Delsam 99 na lipay kay ko nga naa jud ka permino. Wala joy biyay ma'am ha. Perminti jud ta. Ganahan kay ko kay kanang permi jud ka comment sa ako lipay kay ko sa imong suporta. Salamat jud kay sa imo diyan. Ug amping-amping sa imong trabaho diyan ma'am. Si Jude Plastico kini mao nindot idol. Ingaw jud si Jude Plastico no. O mga mga listeners, tanan nga comment sa tuwa sa ato ang part 9 sa kun ako ang pasultion. O ato na sugdan atong part 10 sa kun ako ang pasultion. Part 10. RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon, ang pagpasaylo balaanon, to err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag, nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, talit sa RMN Drama. Ang suwat tampo nga atong atagan o pagdagad no, pinada kinis usa ka babay nga napatago lang sa ngan nga Claring. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Claring. Kini akong problema bahin ni sa akong bana o sa akong lola.
Laging tiguwang na, di gid malikayan nga may kausaban gyud sa ilang mga ihukan o sinultihan. Pero aron inyong masabtan kung anong na problema ko ani, kung magud ini ang mga paghitabo. Gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. And I can't believe it's true. Ay! Mga lagot juga ni mo kanta ko daghan kay samok. Uy! Ay na lang, doon na lang kay tiyo na ka diha. May kay nibango na ka. Ay! Ngano ka sayo basta di mo nibango kanta-kanta pa mata diri, uy? Bangon ro sa'yo ay. Hindi sa'yo bangon. Ngano man? Taka na yung lula ni mo ay. Ngano man? Kahit kayo! Ipagtingal ka diro kay wako rin dungag. Unsay way nakalungag naman ko, uy. O gani, ato arito ka, saba kayo to, kapuyan, guwanga ay. Ay, ikaw na lang sa gisabot, anak, good. Unsaon tiguwang naman na. Gaba Ay, ang amasag palayaso na nato, gabaan ta. Maulagi, bergaba. Ato na. Ano naman, Ron? Gubo. Hagis ng tiwang. Ato! Lakaw dito! Ato! La, naunsa naman na laoy? Mga busit mo. Unsa na ng urasa? Huwag hapon mo kalungag. Nagsige na mo palami diha. Unsay palami ba? Pataka man lang kalaoy. Unsa nang urasa ron? Ha? Unsa man taan Watay kan anay-ane? La, relax lang ha. Kung di gutom ka, ali kay sukaran ta ka, ay lang taon pang hagis in town, uy. Sa may akong kanon diha. Ngawa may linungag. Kaysa may nag-ingon ni mong way linungag. Oy, kay nana di ay nga. Wa malagi na kaso ang abuhan. Ay, nga no gutaw ang anha makas abuhan nga tuwa matas kusina naglungag. Wa naman gutang mo gamit nis abuhan nato, good. Wa naman tay kanang makuhang kahoy diha. Nya kung magpanita na aso-aso mo, andar ba na ng hubak ni mo? Hubak ko taon. Ako hubakon. Pataka kamalanda klaring oy. Ay, nako ni mula. Dali ato sa kusina na, kay sukaran ta ka. Nana day suran. Na, nakaluto naman ko. Nag-utan kong tinunuan. Hibaw man kong paborito na nimo. Dali na. Kini ako apuhan, itag yun ni siya sa panahon nga idaran pa ni siya. Karon na tiguwang na gyud. Ako na lang siyang gisabot. Pero usay, sa puto niyang akong bana, si Bor. Ikaw pa, di juga kay bawang mo sabot ay tiguwang na good na. Ikaw na lang tayo mo adjust. Ay, adjust ba ta? Sabot naman ta. Pero usahay, kita mo na ito ng gara ba? Bida, wak ka na niya tayo Ha? Unsay tuyo, uy? Sabi tuyo gituyo. Klaro anak, ha? Mga nga sa tao na pala itaw laban yung mga puhan kay bugara. Nyon saon ko man na ha, ako nang kasabaan, naunsa baya ka uy. Hibaw baka nga kanang mga tiguwang mga luura na kaayo na. Unya mo itugo ni nanay nako nga panggaon gyud nako akong lola. Kay sa ilang panahon, mao in taon ko nun naggam namo ni nanay. Mao nga dako ang among utang kabubuton sa among lola. May dako mi kay wa mi pasagdi sa akong lola. Kay ugwa pas lola, ambot ug makaabot pa ba ko aning idara. Labing siguro dugay na akong nawa sa kalibutan. Anya, magkita ka hata. Sige. Basta ikaw bahala ni mo puhan, ha? Para Nung sa ka, pre? sapot ko sa bahay, pre. Ano mo, sad? Ito mo na puhan sa kong asawa. Iguwa na, pero maldita, yabon. Ay, ikaw na lang sabot, anak, pre. Anak mo ka naman tiguang. Kanaila pa, maray, drama na, pre. Tawag pa maray, pre. Gara-gara ginagila, ha? Sabi mo, pinangga mo kitaon siya po taon. Kini, pre. Di na maayra ba yung kutrahan mga tiguang, pre? Saom na ako, eh. Sabta lang. Sakay-sakay ba sa gusto? Kisa kayan. Kaysa heragod, padung ikaw. Padung ra bang mo tiguang, pre. Anaon lang ni mo. Inanaon ka sa mga imong mga apo na imong buhaton. Ha? Siyempre, sakitan ko na sila. Kana sila, pre, angan na mo silang mahalon, panggaon, kay gaman na lang manahibilin nilang panahon din sa kalibutan, pre. Mao nga, lipayon sila sa lang higayon, nga, sa dili pa sila mawa din sa kalibutan, sabto na lang ni mo, pre. Pre! Diin man kadong. Ito ko sa ilang paritan niya nga, eh. Nag-inom mo? Ay, mayroon na, eh. Nyan sa man ikaw na ka? Anyar ko, usog pa ko. Napaway sa ko dito.
Sige, sige. Pahuway sa, nakainom ra ba ka? Ay, kini siya akong bana, no? May pagkahanggaw sa gidni. Ibaw na siyang tiguwang na akong apuhan. Di sad kay pa mo sabot. Ay, kakidort. Hoy, Tibor! Hoy, Tibor! Tibor, hoy, bangon na diya. Panuha. Tibor! Sa ka ba? Suka ba? Lamig ka to. Bangon na diya. Kaya doon ako isulti ni mo. Bangon. Bukan mo na. Patitog. Bangon sa kadiyo. Lagi. Bangon ako. Unsa man? May lakaw si Charing, no? Ay, si Claring? O, Claring. Lakaw? Si Claring ba nilakaw? Ano man? Daan pa ko. Giahak yun yung bataa. Gingnan na siya nga manangid gutod mo lakaw. Milaag na sa tong panuhak. Laag yun. Baho pa to. Ha? Trabaho. Mao ba? Oo. Anahala, sige. Milakaw man ka. Sige, pato. Bidap. Tog na kay. Pakitog. Hoy, Tibor, bangon. Tibor, hoy. Tibor, bangon, Saba, Tibor. Unsa naman lang? Bangon, be. Kay wa diri si Claring. Bangon na. Kay na ako isugo. Ha? Unsa man? Paliti ko dito kuan, napkin. What? Ikuka ka man. Buang anyay. Paliti ko napkin. Kay maligo pa ko. Marisip na bro. Sobrang gingo ni mo napkin, oy. Nga rin tao, gidugo pa ka. Ha? Gidugo pa ka? Ha? Guwang ni mo yung napkin. Wa man di ay kudug ano. Siyempre, kalingo dito na ay. Sumukay, lumi pagkikatog lakaw na. Ay, sige pagudaw na ang napkin. Iwan na kadung kataon, kakindod niya ni mo. Tibor. Oy, Tibor. Bangon sagot. Tibor, bangon usaba. Sumuka naman eh, sumukay. Sumuka ba? Sumukay kang naon. Ha? Duka kay ko! Ay, wana day kudug ano? Di na taon ka matanoon lang. Senior taon ka, probida. Dili naman day kubatan o No? no. Na taon dugon. Ayaw, sige ko daw na ng napkin taon ni mo. Di ay no. Nala, sige. Ayaw na lang ng lapkin. Palitin na lang kog diaper. Diaper na lang, basig na bata kog maayo. Pagkakidot pa eh. Naon sa manipultahan sa kwarto dong? Sukbag na ko eh. Ha? Nga naman, o sa may naitabo? Sapot ko rin nagmayo eh. Bawa siya matitog. Igikan tam trabaho. Sumusamok mo noon kung tuog ko. Kay nga no, lagi giunsa man ka. Lami kay ko tuog. Pero bukaw ko sa mga puhan. Papaliton kong napkin. Saba diha, uy. Lagi. Ako ipasabot nga. Nga palit mga napkin. Awa na magkaduga. Igidugo pa rin siya. Tiguang naman siya. Ano sa may tubag niya? Ikaw siya. Din no. Limot ko. Di na to kong balik. Pagtataon, gipukaw sir ko. Palitin na lang kong diaper. Unsa? Mo to tokbot. Tungod kong kalagot. Sukman yung pertahanoy porbida. Laban man kong utong sa. Waitog. Tulpot-tultog. So, ikaw na lang gununti mo pas kanang musabot anang tiguang ba? Unsaon man ingon anak na magguno na sila. Murag mubalik na sa pagkabata ba? Paita yan. Maglain tare. Siya maglain. Impossible mo ipasabot. Yaan tos lula din nga siya na lang usa. Saba ka na Tibor, uy. Nalimot ka nga sa dihang bag upatang ninyo, wa kay trabaho. Kinsa lang sigig pakaon nato si Lola. Kay na siya mga tinigom. Nya karon abi kay nga naman kay trabaho, imo na lang siyang kalimtan. Ilara ni mo batasan, uy. Diba, mo to ko ipasabot ba? Maglain tayo, pero naarya po siya. Ay na lang taana Tibor. Magkamatay kita og mo nay buhaton mo sa akong apuhan. Kawani mo ikapaus, uy. Pagpang-apply ni mo trabaho, kasi naghatag ni mo kwarta para makakuha kag mga requirements nimo. Di ba si Lola? Nya karon ingnon nimo ana? Naunsa gud ka? Sorry na. Di na nabay tabo. Sorry na. Nay, ano siya pangupaw niya? Sorry na. Nagsuko, sorry na ba? Sorry na. Di na ko gustong makadungog pa nimo nga imong kontrahan ang akong apuhan, ha? Di na lagi. Sorry na.
Pwede ba? Sige na, okay na. Mga tuog na ta. Tug. Ay mo lula, may tug. Mga kita, mata lang ta. Naunsa ka, Kina siya, no? Ngutana pa yun na siya, bida. Gimingaw na tanim mo, bebe. Nawagi kita ka puro magbata, rama. Sus, Tibuel, pasi ba ka matas, lula? Chula, tumayo na Sapat yaw, Chula, lira. Uy. Tunas luna ni mo, sige na. Okay, tanawa mo, kapaw. Tibur sad, uy. Kabantay ka na, ha? Tibuel. Taning buon tani. Agay, unsa man kamuhubo og panty, apilon man nimo akong pahanin. Ay, sorry kayo. Nadama, good. Di, ako na lang. Ako na lang, Pi. Gihubo na. Kini, mo na ni. Chula ta, ali. Tibuel. Tibuel. Piad ba yun? Anak ni Bukan mo tanong. Ay. Pahak! Day Clareng, day. Nakay panyawan, day, haplas. Katong sid bitaw nga panyawan. Naunsa de ka lang. Ay, may sakit man akong tiyan, day. Oy, nakay haplas na panyawan, day. Kadiyot kay ako kuhaon, ha? Bida. Ay, ha? Kilami biyang ipatay! O, dera la, o. Ngano gisakitan makastiyan? Ay, ambot nga nun eh. O, sige, dalan sa na nimong haplas, ha, kay matuog na mi niya. Ikaw, katuog na sa niya. Ikaw man nimong haplas. Okay, salamat ako. Naunsa naman ka diya? Nia, buhi pa. Kung buhi pa, di na tiwas. Tiwas na to. Ay, tiwaso na to. Nga. Tingog ka buhi pa. Ni uso-usong madira sa biskaw. Halo, buhi. Ang bugiro juga patay naman na. Oo na. Kana na yung buot di mo ipasabot. Matay, gisapot. Ay, la. Ay, sige na lang. Ako na lang bahala. Banhawon tani. Huyatin ng umayo dayo. Tanawa dayo. Huyatin ng umayo dayo. Tipoy. Dayo, Clareng. Inda ay Ay, Clareng! Nimal. Maglisod ko. Nimal. Daan palagi ko. Clareng! Kadiyot sa lang. Unsa kadiyot to? Sa tumaplasan si Lula, kay basi ni sakit og mayang tiyan, ana. Saan mo rin mo? Paghabol sa diha, aron di ka mapanuhutan. Ay, buno! Oy, nagmata pa dahil na stable? Ginaman ko! What? Pwerte kin sukuan sa akong bana, siya niya nilakaw ug ambot asa to pain. Ano akong problema kay mura di kin sila magkasinabot og sa akong apuhan ay unsa kong buhaton. Unsa kamo ang pasultihon, Clareng. Okay, ang sendo na to karang adlaw, Clareng, Ate Pres, Clareng. Ang problema ni Clareng, kanilang yung lola lagi. Samukan kayo, Nya pinanggap ni Clareng yang lola, pero kani taon si Tibor, may luoy kayo, kay matupo kaon siyang lola, papalit dapkin. Nya, usahay, ugwa na ko noon siya, di naman day kun bata, no, diaper na lang. Anak, kay bawo na siya nga, di na ko bata, no, sakto, diaper lang, kay basi di samot ko ka bata. O nya, magkuan sila na natural mo ginas magtiayon na tipres ka namin nga labing-labing magkuan. Ay samukan kay Lula. Ay day, nakahaplas dia day katong sedlement oil. Maputol in taon. Putol taon ilang gana. Lula niya, kuan sipat, no? Si Aw. Hapit gyud ta to ati pres kanang paduong gyud ta to. Nanok-tok day, haplas di ako buko-buko de. Mura magsalisa sige haplas. Lisa, sige pa, plus. Wala man ko daw, natural. Ako sa dati pres, mga haplas ko. Kada gabi, ako hapit kada gabi. Hindi, haplas ko. Manang bawa atong panuhot, ito ang sediment oil. Kanya, Bam, usap may basa na to, yabi. Ang kaning ilahang gipuyan, ang ilang lula, murag naara sa pikas tingali nga kwarto, no? Tipon tingali, no? Tipon sila lula niya. O pikas nga kwarto. Pikas kwarto, ati pres. Maura. Ang kuta ng ano ni Amsa sa apo mo puyo, asa di ang mga anak niya uban, no?
Naasan. Tingaligo na iyang anak. Nya mo Kasi na lang mga anak to sa abroad, unyang ginikanan sa ni... Wala kiba, patay na ba? O unsa? Oo. Waman kung isulti diri. Maot siguro, nung muna puyo sa ila, ha? Tiguan naman sa taon, uy. Isa pa may imong pa babantayon sa ilang apuhan. Di mo na lang tong apo. Ang kaning... Di mo na lang. Kaya kung ari ka di Respanoltihon 23 sa versikulo 22, gayong mandre, ayaw pagtamaya ang imong inahan inig katigulang na niniya. Dili man nun inahan, apuhan, pan maorang kuana. Maorang istorya, ha? Kuan, kini nga ang murag kanang normal ra man na kaini na murag basic naman kay nagulyat ngon ana nga ang kita man kung mga idaran gulat ini kabot na sa panahon nga motiguan nat kanang gamay lang kay natag kinatulgan wala man mo ko observe na gulat no kami ina mong kami nga edad lang si tinta kapin gulat no mahigmat ta gyud mahigmat ta gyud mig alas 2 pasado or alas 3 Ako 50 kapin ko ba makabatag gyud ko ano oras Alas 3, bata ko, makabalik kong tog, alas 5. Pero sayo mo na nga tog. Sayo kong tog, alas 8. Uy, kasayo ko di ay. Oo. Say, alas 9 pasado, tog na ko na. Ako kay makatugo say kog alas 11 or alas 12. Di ba? Mahigbatay gid mig alas 3. Mao ba? Hindi na may ganahan matug, ganahan na magkuri-kuri. Ano tingali na mga. Papasan ako nadunggan sa una, nga basta kuno dako na og edad. Oo, mo ba? Oo. Ani na lang day, kanang naang ingnon tang punga, kay bao magid mo tingali kung sa orasan, ang ako lang. Pero, pananglitan, buta nato, kani si lula ninyo, kay kanunay na may matamatal, bag-aray na skadlaon, sayo matatan siya matug. Kani ano mga idaran, sayo kayo na matug, sayo matug, alas 6 natug na, pan mo lagi mo matag alauna, alas 2. Kanang, ay maayaw, aray na lang mo mag-exercise sa kuan. Bandang alas 10, alas 11. Sa gabi eh. Ayaw lang atong lang kadlawon. Apan wa man gibutan diri kadlawon pa ning ilang lula sa panawag o kuan ba? Oh. Anay ba naman tingali mo day o kuan? Ay maayo gulat. Nga saban. Ang bato nila sa di pa sila mga tug ilang haplasan daan. Mas mayo pa. Oh, haplasan daan. O mga itasag jayaper palitan daan. Ano di na mamukaw ka ha? Unya pakan ono siya ahos ba para makatug din? Di man sayo matini matug. Di ba? Lain sa kayo mong presuho, no? Mulakan yung puta. Lain kayo. Batik kayo. Looy kayo. Ako lang mutyabaw, no? Looy kayo. Ana na lang, kamo na lang mo adjust siguro, no? Kamo na lang mo adjust siguro, kay total ka na kaming mga tiguang na, sayo man kayo may mga tuog, ako bitaw gulyat, sayo man kayo kumagduka, pero sa'yo napaligid ko'y buhat-buhaton, munang di ko katuog o sayo. Apan, kanang iyong mahigmata gyud. Naaman na sa kuan, ako na itong awot, tanawon, asa to napit din sa kuan. Tanawan ako na naman. Asa din sa bala na to ko sa latang, gingon dire nga, mabungol ka na, tutay na lang imong ngipon, unya, apan, sa imong mabungol ka na, apan, mahigmata ka, bisan sa awit sa mga langgam. Na, dire? Diba? Wala rin Biblia nga, mabungol ka na, magputi na imong buhok, gamay na lang imong ngipon nga usap sa pagkaon, o dili ka na makadungog, apan, makabati ka sa awit sa langgam. Sakto tingali kay kami na mo may agin ako magdaran ko gulat. Ang una gina ko mabati ang tilaok sa langgam. Alas 3 na alas 2 pasado. Ani na lang dai kay. Ani lang. Adjust na lang ninyo. In kasok tanaw ninyo nga kada kadlaw magsig pamukaw ang inyong lula. Oo, ari na lang mo magduwag basketball or mahjong ari sa sayong gabi eh. Aron dili magsig panawag ang inyong lula niya. Akong gingon natin press, sa di pa sila matog, ilan na haplasan daan. Haplasan daan, pati muon daan. Sige. Aron dili na magsig hasol nila. Ikaw ba, matug ka, o oras ba? Matug ko sa mga alas 9. Ikaw ba, Priscilla? Alas 10. Depende sa ganahan ako. Alas 6, alas 8. Oy, di rin tanaw pa kong TV, anak. Netflix pa ko. Pero dukay ka. YouTube, magtanaw pa ko. May kinig ka, maduwa ko sige tanaw sa cellphone, magduka man ko, isa mabuyan sa cellphone. Sa cellphone, magduka ako. Sa TV, dili? TV, dili. Pero dukay sa ka mo mata. Mga alas 4, alas 5, mata na ko. Dili kay sayo. Ako, kita mata ko to alas 2 pasado, alas 3. Mamata ko, anak.
Niya, di man makatukog-tukog balik. Tanaw na ko akong cellphone sa oras, mga alas 2 pa, tukog balik. Ako natukog ulit, no? Pag tungot akong kalapay, kagikan ko sa biyahe, pag abot akong boyfriend, hapit bitong ko patiri. Nga naman. Nakatupan ko. Nirungan ko ka, kinsa ka? Siya man ko di ay na. Langit na ba ni? Salamat pa wala ka dito lumanon. Good ako ang puzzle, tiho. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Atong suwatan po ko tugatagan o pagtagad, no? Pero da kinis usa ka lalaki nga napatago lang siya nga tatong. Kinigibatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaya sunan ang atong sender, si Tatong. Hindi ako problema, bahin ni sa akong utang mga dugay na taon kayo. Murot sa nagtuig, kung gano'n na problema ako ng utangan, no? Inaniyon ako pagsugod ng mga panghitabo, ha? Pre, Tatong, kanto kanyang favorite ni pare Jumong, ha? Galar na katuyo favorite mo. Pre. El Duito. El Canson. Spanish singer ta, pre. Spanish. Maman, El Duito, El Canson. El Mamam, El Mamam. Talaga. Talaga, pre Jumong. Talaga, pre. Siyempre kita pregunto mo ang domo. Dong, naay nangita ni mo. Nangita ko na kadiyata. Kaya kinsa man day? Imong manununod. Ha? Manununod? Imong manununod. Imong giutangan ba? Masunod man kita na nimo. Mag-hotel. Hi! Tuwa ka dito eh. Sa mukha ni mga panuha ko eh. Oy, paningin ko tayo kwarta. Ano natin kwarta? Di kayo pakita. Bida may good luck. Lo, asa naman to? Nagkuha pa gani kong mas snacks? Kasi saka, pas ko tuloy mo. Bida taka lang paningil, bisang guwais film, ningil doon. Asa na lagi to, uy? Ito na yun, sibat na. Halagi, unsa man to nimo? Pauli na ko. Nabayaran to nimo. Why, bayaran ko taon. Nagpapauli mo to nimo. Unti ka bayad. Maod na gipapauli na lang nimo. Ang sa karina to patulgaw na nung unsam sa taon ka na Roy. Ano ako naman yung naunsa ni? Uy, na ikaw man nangutang, di man ako. Mao gani. Dili na higayon nga doon natin kwarta. Pero... Pasag di lang, ay kabalaka. Total, malargaan man ko hapit. Mabayaran lang ginagawa. Total, hapit mo kumlar ka. Mabayaran na na. Ton. Musta na, Tom? Ay, dahil pili. Kuhan ba? Nakalitan man ko nimo. Pastilan. Wa mo kaila dahil mo. Niguwak man ko sa mo to eh. Ay, mau ba? Nya, bayad ka. Ay, steady lang sa tao to dahil ha. Eh, karumbuhan na. Alam mo siguro karumbuhan na. Malargaan ako. Ha? Larga. Mau ba? Asa ka larga? Sa Singapore, day. Singapore. Ay kabalaka. Ay, day, pili. Ay kabalaka. Inig-online ako Singapore. Dati kang Singapore yan. Kung sa man na, mga gwapo na sila. Dili. Pre-breakdown rin na itong Singaporean gold. Singaporean gold. Abi na akong taga Singapore, imong dad-on para nako. Ay, ano man. Gusto ka? Dati ka namin nagati sa ito. Ay, nalang ay. Bayari lang ko sa imong utang. Ay, pera lagi ka. Ha? Tubuan ito na ako, day. Ano nigulin ako gikan Singapore, ha? Ano ka, uy? Kita, bering tangan tayo. Kano sa kay may tabo, no? Ang mabali? Mabali, ang man? Nga ang maningil, sad ba mo ay mutago taon? Dili ang paninglan mo ay mutago. Pero may mga bunog kayo na stand ng taon, ay. Mausa lang taon, usa, unta, baka usa lang ba nga, ang maningil may mutago. Yabag na dyan kag utok atong. Bisa kung saan na, yabag na ginang utok mo. Ay, kakidot. Ay! Pre. Maday yung larga to, pre. Pre. Awat lang kong tawag sa among agency taon. Iya din yung pitatong sa kita. Sulti pagkape, apil kami. Sulti ta ka. Wa sa taon ko kanang wa silang sa kumanabi taon ninyo, pre. Ano ko, pre? Wa man sa taon siguro. Sulti ko ninyo ba nya palpak day. Daghan na ta, di ba? Unya lang siguro makalarga ko. Akabulay sundod niya. Basta, pre, ha? Basta tubang ni may pingamakalarga sa may kay pastilan. Daga na mga gugutang, oy. Ay, ikaw rin dahil, pre. Unsa, tamasad ko. Wa palibak eh. Ay. Unsa man, pre? Manimingil na dong, oh. Iahak ko na ba ito ko ikadata, ro. Uy, pariya si tahan na, pre. O, saman, ni bata. Nagata, pre. Ha? Ay, nabudagan ka ba na may kadaganan, eh. Sa motin mo gukdog, bakitaan mo niya, bulikay mo niya. Pre, sa may baton, wari, pre. Pre Jomong. Sa mos mag-usap. Natong, pre. Kuhaan lang, kining relax lang mo. Ha? Parehas ang tulo.
Puro sa mga utangan nila. Pangita lang ang diskarte kung sa oras na to, nga malihayan na to sila. Wato na itong doon. Pastilan. Nagtapok uri ang tulo ay. Mga banggiitang mangungutang. Di na mo kaikas karon. Kaya nakita ka na mo. Ako doolon. Si Araw, wag yung mamayad aning tulo. Sama kasi, paugat yung kasi. Usay paugat, ha? Ina ni mo, Kamu paugat kayo. Ako na. Sa mong duha ay, bida. Sa'yo gusto nyo duha. Sa'yo gusto nyo duha. Alaya, teliluan. Usay gusto. Ano mo, ikaw? Usay may gusto ni mo, ha? Ay, kon. Hello, guys! Kanyang utang! Nagidubra na ka. Ay mo, tuliso ka. Di, ito, pagkawalan ko. Uy, utsaman! Ha? Utsaman ka rin? Ikaw, saman. Bida. Saan? Utsaman rin. Laro mo ito rin, barong mo. Ay, naunsa Usay, guys! Ay, lai, mga pila. Dahil pila, sumagon ko nilong duha. Uy, sus, Maria. Ayaw mo pag-away, oy! Di, bangko, di kagwantaan ni ba? Pagkamintas ng 500 diha, di ba? Pagkamintas ko 500 dahil! Oo, dara. 500 lang, 500. Ay, ayaw mo pag-away, dara. Ikaw ba? Salamat ka kanas nagpili ha. Wapat! Bida, sus! Hindi, madukol. 500 daw, pili, 500. Pagkabita sa kong 500 na bida ka nung ligin tohan na pa. Exirit ha. 500 lang nang. Kita exirit, 500 lang. Dara. Ikaw, di ka mo kami. Ay na lang. Uy, pangulutahon ka no. Kulutahon na. Anong kapong pre? Ikaw, taon mo, ana, oy. Hala, oy, mga priso mo, ana. Unsaon na lang inyong mga utang. Panabla rin. Ako pagamitan nito sa kalibo lang. Panabla rin ako. Pila-pila, soy. Sa kalibo lang. Ay, dana doon. Relax lang, uy, kalma lang. Uy, ginoo ko ninyo. Ay, parehas lang mo, mga utangan. Taon. Deo sa Mandasman mo! Kita yung Mandasman! Buhay na, Tong! Ay, Tatong! Magkapatay ka! Ay, pabusbusan ni mo! Bida, pabusbusan mo! Ay, magtagang balik mo! Bida! Sus! Bida! Nagtuo mo, di mo na ko absan! Dahil pilih din nila kaya ha. Kay gukdon ko rin mga ayaw na lang katong. Ayaw na lang sila. Ginoo ko. Uy, di ko tatong sila sa jumog. Ginoo ko. Huwag tamo lang. Pre, gara ko pre. Pre, tutog. Pre. Kusugan yung blaka doon. Pilip pa ginako ni mo pre. Ipit kay pre. Ipit ba? Sinunod din ako. Di ka rin re-ariano. Kagat yun. Hindi re-boris. Ading re-boris. Bilib ba? Waka pa rin gilay. Bilib ba gawin mo oy? Bilib ka ni mo. Hutok bilib mo pre. Basic na pre. Basic na. Scientific methods. Scientific pre. Asam na rin pre. Asam na rin pre. Kamo. Ay, ipuno na itong kwarta na to, be. Ipuno na itong duha ba? Ay, atong tulong ka kwarta. 500, 1,000 to. Ipuno to rin. Magkita taga kananan. Kaya gutom kayo. Basta sa ko pre. Gutom sa ko na. Okay. Tara. Ngita taga rin niyo. Okay. Pili mo diha. May niyata silang mampay bayarkal. Nay putsiro ka ni. Nay putsiro diha. Nay kanding. Balbagwala ko pre. Okay, way problema. Dai mili. Kagay may ani putsiro dai. Nya tulog sa kambal makuha. Tulog sinugbang baboy. Karisan ma'am, Fe, kani imuhang adobo lami kayo. Unom ka karon. Okay. Luoy ang pili bida. Ratol ka pre. Abi nag-away kita. Tinuuri na. Nanay utok da pre kanang uskanding pre. Kayo. Okay. Mao ni ginaingon si tawag ni Jibad ka. Diskarte pre. Believe ko rin mo muna diskarte pre na. Sa sunod pre ba? Kato bitaw late na bitaw. Kato bang kiutangan ang buwan. Bukya mo yung boto na to, pre. Ay, las itong rani, kaya listo kaya atong sukon. Bayra itong rani, katulis dita, ha? Sige na mo. Nya, na itong ordero, mga ano ta? Orti pa nga na mo, kidaggal mi ka. Order mi bayo. So, wapal mi magkaon. Hoy, nag-uli lagi dayon mo. Ay, Miyas na pili. Nang pili, niya lagi ka nang. Sa ako mo na ipagumangkon ng karinderya na pre. Ngaon mi na pili, ngaon mi taon. Sige. Dali ra lagi mo ang inyong away ba? Dali ra lagi. Ay, unsa man duwa ra dai. Adi, uy, bida.
Sabagay, magaling ini gini, ha? Magal yun ako siya. Di ay. Nala, sige, dali mo di pangaon. Kay mag-istorya tan ninyo. Puta na to kung pilay tubo atong inyong gihuwaman ron. Dito tubo ng pili. Oo, naamo lang. Dakura tayo itong tubo, oy, kay ti mo'y miandar nga akong nervyos sa inyong kalaki. Kana ko sila, God? Sila mo gini kaingon, God? Ako tumuli mo? Sige, pag-away na pod mo. Kanang away-away ninyo diha, mapriso man gid mong tinud-anay ba? Kay nay, awan ang kilid ninyo din ha. Presinto na sa kapulisan. O kaya ubang na nga diha, mga pulis tao na. Sige, pag-away mo! Patay! Ako anong pili? Kanahan mo? Inyo lang dahil kung gikabuangan ha? Nag-away-away dahil mo para di ta mo paningan sa inyong utang. Wa man gud mi makibaw ng pili nga manili ka. Wa man mi kibaw. Ay, nalang ka ninyo. Unsa man? Di yun mo mamayad sa inyong utang. Malakop na mo. Ingon di mi bayad tao itong mga utang ako. Bayad yun ko sa utang, di ba? Labaw na ko mabayad. Asa lagi na inyong bayad? Wa pa lagi tao ni kwarta. Naku niya magalarga ko. Nyarang na nako'y kwarta. Unsa man yun mo? Gusto yun mo ipapriso ta mo? Na, imo mi ipapriso? Saan mo? Tibik bayad sa utang na mo? Bida-bidi yung tuloy. Pakungon ko ng mga unin nyo ron. Nganong nangutang mo nga dili man di ay mo makabayad? Dili, nang pili, abin mo, dahil, ginday mo, di ba na may saktong pangutanan mo, saktong pangutana, nga anong napautang, bangka nga, di ba di ka makagwanta, kung dugay may makabayan mo, dapat, imuutan ang yun, na. Bitaw. Sakto. Di ay, sa ato pa ako na dahil ng sayop, Mau yun! Di ay, pwes, ipadakop ta na lang mo, huwat ako niyo din niya, manawag ko polis. Asa naman tong polis kalit malang nangawag tayong dere. Basta ikaw sa tuloy mo. Dere man to kanina. Ito sa kining may sibat tatabay. Mayo kay ito paingon ha presintos polisi nang pili. Dagan mo kanang minute tips nga dagan ha. Tara, dagan mo. Dali. Wata ko dito sa ko. Wata ko pre sa ko. Unsa man dai. Ano namin daghang bag unsa bay mga suod na inday ha. Mga sininan ako tato. Ano man? Layas na ko. Unsa? Daghan na kay ni anhi dinhi og nangita nimo. Maningil sa utang. Ang uban dako kay tingo bagyaw-yaw. Unya manambo ang mga silingan nato. Mao mubiya na ko dinhi atong mobalik ko ngani kun makabayad na kas mga utang nimo tanan. Aday dira bidabiyaan ko nimo dai. Nabahala na ta diha oy. Giingat ta ka nga dili magsikig pangutang. Karon unsa na ha? Mauwaw na patatong. Busa, bahala ka na. Ati manade mong kaugalingon kay ako muuli ko sa amo. Ano akong problema taon? Pili akong asawa taon, kaan ko. Kung makalihog taon, kay mauwaw taon ko sa akong mga silingan. Di ko kagawa sa Mumbai. Ako may ilang istoryahan. Mauwaw sa kumuapas kung kaspa sila, kay kontraryo, may taon sa iyang amahan taon. Di mig-away ato iyang amahan. Saan rin ako? Palito, tabagi taon ko nyo. Bam, naabay, mabasa nga mauwaw magawas sa bahay tungod sa daghang mga utang. Saman kung kami pisultihon. Okay, ang sendo dato karong adlaw. Si Dodong tatong ati pres. Tatong. Parte ra ni siya mga utang ati pres ba. Nga utang niya nga kanang bisag dugay kani mabayaran nga kanis nang salod sa mao ni kanang sige paningil taon ba. Nya iya ang hinong ginawangan sa ikaw nang napahuwam ka nya. Nganong mo di ba ka maghuwat. Wa man nimo bada akon ang imong gipautang makabayad ba di ba paghuwat Nasa portion nila lang silang to lang damadama nag-away-away. Nag-away-away silang tulong. Aron din sa kabayad. Nya ilar ba yun? Hulman sa tagkuan yan ang bikay para kuan. Gipahuwam sa ni man ng taon. Ani katapusan lang kay murag naabtan sila nga nangaon. Kung nang gusto ng salud, ay inyo di kung drama. Kay nangaon mo din Kay maningil tayo salud, wag dayon na sila dinunggabay kuno hay di iyang panagan. Lagi. Nahadlok taon. Porting hadlok ka. Tama sa last page lang. Si dili silang salud silang pili. Pili di salud gamit si pili. Silang pili ba ilang yutangan taon. Dire sa kuan na pwede nga kanang nabta niya nangaon. Nangaon lagi sila. Inyo kung gikan nangaon silang tulo. Lalalis sabot ray. Gibiyaan siyang narabam yang asawa. Nagdaog sinina nilakaw kining palayo. Saon man niya taon. So ang iyang pangutana ang iyang pangutana karon mahitungod din kanong iyahang kahimtanglan.
Mauli ako problema kay mauli ako asawa, gibiyaan ko, dili ko makaliho kay maulaw na pud ko sa mga silingan. Ako na ilang istoryahan unya maulaw sab ko moapas akong asawa kay kontraryo mi sa iyang amahan. Alright. Bitaw, tinoda. Sao man niya Bambi? Una sa tanan, sila manggod kanang mahilig mo sila magdiskarte. Kana bitaw mga kinaya sa tawag maningil, madayon na yung away-away. Drama-drama dayon. Style ba? Ato na lang, Pinakaraan mo eh. kuan, kining tatong kanang mao ni ingnon ta wake up call ninyo. Magsige mong pang diskarte, yung panilingan mo, inig singan ini kanang inawayay mo nya nigdagan sa daw mayon ka nga pasong tabi wala sa kunig 1,000 mo ako tong pason dunggapon ko to impon tawon kuan katong ayo ito ro 1,000 ayo ito sinang pili ta muna na adre pambitan na lang nato dong no naging on dire sa kay buutan niya tang pili madara sa taon dayon lag binuangan nya makahuam dai sila kwarta ato na kang pambitan no dire sa Salmo 34 verse 19 kana ba daghang kalisdanan ang antuson sa matarong. Apan luwason siya sa Ginoo gikan niining tanan. Ampingan siya pag-ayo sa Ginoo ug dili siya kabaliag bukog. Tiaw mo kana? Ikaw man ka nagtarong god, dai para imo ay. Luwason sa Ginoo ang iyang masulugon. Dili ni kani silutan kadtong midangop kaniya. Ang imo na lang buhaton ani dong mudangop jud kaniya. Kay gingon ra ba pud diri sa 21 Salmo 34 verse 21 ang buhat sa mga dautan mauray makamatay kanila o diba? Murag naigo na siya nila ug silutan ang nasilag sa mga matarong pamatiya ra go diri kwanta tongging go diri ay ang buhat sa mga dautan mauray makamatay kanila ug silutan ang nasilag sa mga matarong iling gingon diri nga mao makamatay dili na to literal nga mamatay jud ka nga akong sabot karon panahon na mura kag namatay kay nimo asawa ni biya nimo ang mga silingan din mo tagad nimo inig-agi nimo manglingi na din sa murag ang ilang pagtagad nimo namatay na kanay sa ingnon ta diri lang sa simple nga pagkasulti pero imo ning lawmon maigo jud ka ani ang buhat sa mga dautan mauray makapatay nila og silutan ang nasilag sa mga matarong kay mo atras kapag balik diri sa 19 gingon ay daghang kalisdanan ang antuson sa matarong so nayuban mingon bitaw lang sige mo kog simba sige mo kog hatag sa mga nananayon og hinabang anong nag-antos man ko naara din daghang kalisdanan ang antuson sa matarong apan luwason siya sa Ginoo gikan ining tanan ampingan sa pag-ayo sa Ginoo dili siya kabaliag bukog okay mao na lang to dong og naamoy ingnon ta gamay mahikap diha hinahinaya na nagbayad aron makahuwamog usab ug aron usad ang pagtagad ug pagtan-aw sa mga silingan mahibalik makalakaw ka nga singa magala ka ng taas no sa taas no sabi saya taas ug agtang taas ang agtang ba taas imong agtang nga maglakaw ka taas noo Taas ba? Wa kay gi ka. Ang mo agtang kay dili ka makawa, di ka wa kay gikawa. Wa kay gikawa. Tagbaw kag duko-duko. Dili ka kibaw ng taas ug agtang. Kabaw na siya. Ha? Ay lain sila mo ubos. Wa ko yung ugtong. Ugtong naman. Dili taas siya lang. Balik ka pangutan na. Balik ka wali ka sige. Wala ka kibaw ng taas ug agtang. Oras o ako nakita. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga Palamay Drama ug mao kini atong sunod nga drama. Ang suwatan po karon katagan og pagtagan no pinadaha kinis usa ka lalaki nga patago lang siya nga Dikoy. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kigsunan ang atong sender si Dikoy. Kini ako problema ba akong lolo ba nga bisag guwang no giro gyapon taon tayo. Kaysa pagka tinuod lang, tan-on pa niya akong lolo. Soy po kini, pero aron inyong masayra na problema no. Inanion ako pagsugod ang tanan ha. Kanta sa tani. Kanta na. Lug na mata ko yung na. Ay lo. Practice kog doyog lagi para mo. Pasita lang. Ang tingon dali mo kung ako pa nakatag-iya siya na. Puro tingaling babae din sa ato. Ang babae sa ato nga dili makatilaw na ako. Ang tinoon ka na. Karoon lang gani. Naura gani na ako ang isaligan ako. 30 na gani ka buong babae nakatilaw na.
sa panalo, ha? Sabong tagal ko pa nagkatingog parehas ang ibuha. Why, siguro. Na nagbabawi rin sa ato, urot. Kalma. Lolo, kalma. Bungkag na ning bahay na to, buta. Lolo, kalma. Tingali mo bungkag ni tungod sa kakusog sa hangin. Hello, boy. Kaligunan ng baya. Wa baga di kabungkag katong katapusang bagyo nga may luaw rin sa Pilipinas. May biya na lang kato kay nauwaw. Ang anong mo man? Wa baga bungkag sa ito. Kakidor. Kita na to. Ato tas plaza lo. Kuyog ta. Kay magduwa mig chess dito ron. Sige mo kuyog ko. Ay magduwasan ko. Ako ni kuyog. Ako nulo punso. Kung magduwa ko dito sa plaza chess, kaduwaan man ko dito. Pero, usahay, kami si Lolo makakontras chess, kay on nga, maghambog magyod siya. Dito sa plaza, lakaw layo, ha? Mangita ka na ako, anara ko sa dawanan ng chess. Sige, Rikoy. Balik kagubtan ko ron din, may daghang mga chicks. Nanasad. Sige, bahala ka niya. Basta, ay lakaw layo, ha? Anara kita, ha? Hello, ladies. Igo lulo, sinawag na po ya, slide, manglangaw, luloy. Sa piyuta na niya mong lubot na luloy, luloy. Sige lang dong, sige lang. Makahuyan pa man. Bugal-bugal sa itong bataan. Doon na lang ko sa plaza. Sakto ka ron kay Domingo, naghang tao sa plaza. Siya ruwa tayo maila-ila dito. Ay, kalisod, aning gwapo na, oy. Magkakidor. Dugayas ako, partner. Dugay man makailis iyang diaper. Ay, mayong parihas di mo. Mamulol lang, dugay kayo kasolong. Dugay man kay ka. Ay, naursa ba ya kaminte? Baka ba na ako kadaghan kayo tag-fans? Ang agbansa, ako lang silang isnabon. Ursa ka ba ya? Kinigong dumugon kayo tag-chicks. Maglisod ang balibad. Bugiro, biadin mo taon, no? Bugiro. Gusto ko ang proy ba? Ha? O si proy ba? Si proy ba? Ito ka lang babae ka nagpadungan, Ano mo ko naagi sa atong kilingkuran ba? Awa, ha? Akong taghuyan. Ugawa! Di mo kaguloy. Hello, Luloy. Kakita ka? Ay, kailan na yun sa... Ako, wag ko kailaan to. Ikaw naman di ay doon ay kaila. Ako, dagdan masan kong kaila. Daghan lagi, pero pulos na po barikosol o paa. Rawa ka na, ay ka nang nagdoog din awa. Asa? Uy, Luminti. Mubayad na kasi imong utang, Lo. Dara lang, day. Wapa manghatag ang senior citizen. Kidot maya, si Mayang ba nito? Wako kaila na. Kidot. Ay lang lagi pag pinarihas na ako. Layo na kayo ka. Ako pa. Magduwa na taxes. Okay. Deng. Hoy, Deng. Ay, hasang bungulan ng tigawa nga. Deng! Nga no, sa seng. Natanaan manoroy tas plaza, Deng. Waka pulik inatubang anang TV, Deng. Na, tibihon baya ka madugay, Deng. Dali na, oy. Manghunting tagbiyodo dito sa plaza. Dali na, Deng. Sa mukasan aning tigwaga, oy. Kadiyot kay magdayaper pa ko. Oy, makitoy. Sipyat ganin ng mob tigwa nga ron, mati yun Usa lang kasipyat, usa lang, mati na yun Pobita, dugaya ba na kamoboy, tigwa na yun akong kontrada. Ay, aska, dugaya na kamob. Basta masipiyat ko din mo, ng tigwa nga, mati yun ang diretso. Tumor sa lang ha. Sige. Kung ang mayong utok ni tanaw na itong magselbi, magyong ka na ako. Ha? Gwedugar magmo ba? Pirat-pirat ang martalang aning tiguanga. Sipiat gali ro ka do, matay yung kagretso, matay pag di ba lagi? At kung kaya mo ba? Kaita aning tiguang atong kontra, Ay, ito kaya ba,
Sa naman, dawaon pa ba na to? Kay nagtuo kang makapildi ka na ko. Ha, simpiat ka lang rubog. Marty na ka. Ay, tayo na to. Move na, move. Say move na. Ikaw mo i-move. Imo mangob. Sayang ako, ha? Kaya ba ka? Imong move. Tiguang naman nga akong kontra, Ayaw binuang diha, loy. Imong mob, kahuwat ko ni mo. Kay imo mang mob. Oo, ako naghuwat nga ni Hara. Nalimot ka nga manaman kong mob. Tiguang naman siya, Ikaw mo tiguang. Limtanon kay ka. Bidasan, magayaw naman Kung mantag bagay. Sige, tagaati ka ko sa kamot. Bugiro bildi mo. Unhay ko. Ikaw mo Unhay na lang ka. Unhay na lang ko, bidaon. Noy. Unsay noy, ha? Bida, sa nanay, gaway, bida. Duwal mo, unsa mo, Dire, ari mo dire. Unsa mo. Ang una, binuon mong merkada, arman mo. Dali mo dire, Pahungatan nyo. Dali, Noy, dali mo. Kaon mo. Luloy, kaon mo. Nimite. Salamat, dog. Sige, kaon mo. Daghang paan diha. Bakal mo mayo diha. Matay, bugal-bugal, maliin mo dong. Kaya ba ka, o matuon, mo, pero binangkal man po. Di, may kaduot, dong, Para ako na, kana inyong hanay, kanay, pandilitsi. Anak kumbate ko, Anak yun na dong, basta mga proseso na gibon. Ay, giunhansad ko, bida. Nagyudoy mo, piti, Bida, pastilan sa ninyo. Bakal lagi mo. Na yung mga chicks, inyong favorites, Duwak buok. Tagsagin mo na. Ko'y mga kakagrot sa baan yung mga babayhan na. Barikoson kayo. Wailain, anak. Dali na, oy. Dali, dasing. Ay, manimo na nga rin pansing. Hala, ding. Hala, naay mga cats, ding, Ay, kawas sa mga jewels anang mga tawhan na, oy. Oy, ayosing, oy. Na, dali, mga una lang gud ta. Dali na, ding. Ay, porbida. Abi na mo luliloy, Timite. Gidata mo rin, kaya gusto ko interview na mo. Ay, sama na dong, ha? Kakwarta tatean na. Lo. Paano ba? Kanang, i-upload ito sa YouTube nilo, ha? Timite. Sige. Sama pagtutal na rin mo, ha? Kuan, sa inyong pagkidaroon, makahin mo mag-jor-jor sa babae? Kung ako mong pangutan roon, kaya kayo. Ang babae nga makatilaw na ko, magpangita. Ay, kanang ako, dong di ko, iporbida, adi sagol sambog, ha? Real talk ni ako, ato lang niya, ako lang yung hong-hong ni mo, para way makadungog. Pwede na ako ikod-kod o kupras ang ako, do. Kaya pan akong ring makraon. Kaya mo, tarsano ko, yawa ko na nang imo, noy. Sing, tana, oy. Mamalin tag-baker, Kusugan sa hangin din, oy. Pumatay bagyo. Ay, kusog ko kaya. Tana, Sing, ipaglangay-langay. Ambot lang sa kanlig lugar, oy. Dagan man kay tigo ang hambugero. Bugero na. Dali na, mamalay na taglaing bekere. Usog kay hangin din, mapalit akong buhok na leseng. Kadungog na mga itong sultito, kadagang tiguwag, porbida. Ito'y dagang ulay. So karon, para matuo ko ninyong dito, tinuod ang inyong gisulti, nga dili to bot-bot, tinuod yun to. Bebe, kinala inyo i-prove na ko, ha? Magkuha tag babae nga binayaran. Unya, adto ko mga tanas babae kung unsay inyong mga performance, ha? Porbida. O mo na ako i-post Facebook. O, i-upload na ko YouTube. O, saan? Sige, sunggot ko. Labaw na ko. Pagkuha na itong babae. Pili ako ng gwapa, ha? Bida, dili pala ni kwarta. Asa ko masugot? Usi-usi lamang ako sa akong oras. Ayaw ka ba nakainay? Di doon ka ron magmahay. Sige, paghubo na mo. Naghubo na ko dire, day. Abi na kung nag-short lagi hapon ka. Kunot kay kag-short. Ay, panit na di ay na. Ay, ginoy. Naunsa naman na, ay. Di naman kakahimo, ay. Di naman na madago, kay. Dili mo magsalimuan ka, day. Tinuod, ne? O sa'y pagtuon mo ang plastic. Ay, imo
na ka na, no? Suwaye na yun. Tanaw na ito, magmanong ka ba gihapon. Suwaye. Ay, nanginit man ko. Nanginit ako nga nagtanaw, ani. Kadiyot kay maghubo sa ko, kadiyot. Ay, diwalis man lang. Pura magmatik. Ay, automatic. Wala ka magmanpid, ay. Automatic na ni. Suwayan ko ni. Karoon pa ko, ani. Hala, ay. Hala, di ko makatuod, ha. Sa imo bang idaruan? Gahi pa manis binangka lagi mo man, ha. Ay, tinig ako, nay, awa. Nay. Mura naman nag-chocolate lang, nay, imo. Chocolate na naman na. Kini mo ay lami, oh. Kay ganahan ko, hindi. Di ni Choco mo ron. Chocolate na. Binte, daog na binte. Taliban ko ni Maloy. Karon matuon yun ko nga bisag buring. Nakagusto yapon nimo. Probida. Labaw na ka nakagusto ka. Kay kana sila. Muna pinakagahi kayo. Kay sumulan man sila sa mga laki. Nga ang ila, pangwarta lang taon. Pero ikaw, as kabiliba, gina ko. Nakuha gini mo ang usa ka buring da. Dili kay kanarado. Ha? Pag yun ko babayra. Ay, sa kuyawa ko. Wa ka kay baw, akong sekreto. Nga naman, kung sa diskreto ni mo, lo. Naala ko gamiton para mo sabot ang ganahan ng babae na ako. Unsa man na, ha? Kanito, kanito. Unsa man na? Uy, unsa man na? Uy, YG? Ha? Unsa man na? Agot sa ay! Urbida, eh. Grabe ha. Oo. Matablas kanding, no? Oo, mata ni. Pero dili man matas kanding. Ha? Unsa man na, Dili ni matas kanding. Mata ni sa kabaw. Unsa? Oo, ay kung mata pas kanding, dili mo suot, muhuot. Urbida, no? Ala, no? Bungot kay kasi ito, no? Maude ako sekreto. Ayaw pagsapalo, ha? Ayaw sabangan niya ako, ha? Ano ko, no? May nangita, di ba? Si Burikdat, nagdala sa iyang mga sinina. Ha? Ano naman? Hindi na ko doon siya, mapuyo ba na ako? Usa? Wa sa babuang. Wahala rin siya. Urbida, no? Adi siya papuyo ni mo? Ano nga? Nakuha na niya siya ni mo? Ayaw yung sabangan niya ako, ha? Langga! Ayaw ang pleke. Ayaw ang pleke. Ano man dili mo babli, ha? Muipon ko no sa puyo na ko. Was na mabuang. Ayaw ang pleke. Ayaw yung pleke. Ay, ako problema ron. Kaya babae na may sunod-sunod sa kong lolo. Pura magnalumay ang mga babae sa kong lolo. Hindi naman hinupangita. Nga, ang ako taong lolo, magsigil sa taong tago. Sabi lang ko, be, ipabarangay ko din babae nga sa pagkitang lolo. Kalihog, tabagi ko ninyo, be. Kung saman, kung kayo pasultihon, di ko, Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Ang sendo na ito, si Dikoy, Ate Pres. Dikoy? Si Dikoy, na problema siya siyang lolo. Kaya kaniyang lolo, tisoy yung kung kainin siya sa una. Pero karoon may igaton mo gyapon. Igaton Hilig paghapon. Oh, grabe kayo. Ang mga babae, Ate Pres, nang pagita naman siya yung lolo. Gano'n man? Gamitan niya goods eye. Mata sa kandi. Sipata ng lolo, hawi. Porbida ng lolo, lolo, oy. Grabe kayo, Ate Pres, kay ang mga babae, maadto sila ha, niya. Nayo sa babae nga sigig, adto niya, kay nakasuway sa niya, buring bayarin bayana, pero laba lang mo, kay kuhan, murag, babaeng bayaran sa di si Ate Pres ba? Mao na nga, adto yun sila ha, kay, maumayang nakuhanan nga, murag, ganahan siya siyang lulo. Mao nang nalibog si Burakdat. No, Burakdat. Kisa na si Burakdat? Katong babae nga yan. Katong babae nga nakuhaan ko niya. Bruhilda. Bruhilda. Burakdat. Kisa na si Burakdat, oy. Si Bruhilda di ay. Unya? Bruhilda yang Ate Pres, pero yang angga si Burakdat. Siya na si Burakdat, nagdaong mga sigina. Bruhilda. Kay motipo na niya? Motipo na niya. Biliban na kong lulo, Ikiha taon ang babae. So, makiha ba niya Ate Pres? Kisa makiha? Si Dikoy, idikihan yung babae nga si pangita siyang lolo. Makiha man. Bito, gusto mo na Dili man na makiha, oy. Ay, galugos na. Oo, yun. Sige, sunod-sunod sukat nga nakasuway ni lolo. Niya, sa problema naman, nalang nagtao lolo niya. Saan na ni mo, Dikoy, nga nung imong gipatilaw na sa imong lolo ng babae? Imong gilaw? Kasi si Dikoy man may nagkuha ng babae, Ate Pres. Iya gilaw siyang lolo, kaya iya yung YouTube, iya i-vlog siya.
Kaya ang gigamit ko ng lolo lang, dili ko nugot ay Kung dili ay kuno sa kabaw. Oh. Dapat pilok ng kabaw. Una. Pero hindi man, mugbo man ang pilok ng kabaw. Ng kanang kanding na di pilok ng kanding. Asking pilok ng kanding. Ang ganding? Oh. O ba? Oh. O magkita mis lolo. May pangkanding, nataasag pilok. Kita mo butang pilok. Uy, magkita mis lolo ako makutanon. Ano naman? Ang babae nagsunod-sunod man kay gamitan niya kanang kabaw ay, dili gots ay. Ako mutanon palita magkita ko lolo. So why ko kog sungay sa kabaw. O sa iyo tabang di ay. Natay paambit niya Sige, paambit ba? Oo. Kana na ang ningutan naman siya o pwede ba niya ikiha ang babae. Dili kay takaprubar kay mamahug mo nag legal matters no. Mautan ko na tani attorney Atandaliaga sa Arigao no attorney. Pwede Di ba sa ko tigali, uy, kaya galawa may gihimon dautan ang babae. sige ko sunod-sunod. Sunod kay gusto kalipay. Dili kay naman ko sa dire kung ari bug ka dire sa Sirach 25. Yeah. Sirach 25 versikulo 19 nga ang title ani mga babae. Mga babae. Sa Jerusalem dili. Wala gibutang niya ngota naman si Cinder nato nga si Dikoy. Pwede ba niya ikiha babae kay nagsige nagsamok siyang lolo. Ang iyang lolo matagbag tago. Muna ingon ko ngota na tani attorney Atang Daliga sa Argao unsang kaso nga makiha ani nga ang babae magsunod-sunod og laki makiha ba di ay. Pwede na sa di attorney Rufil Badyo. Karon. Ang title ni nga adri sa sa balang kasulatan mga babae magkita kini umabasa kini sa Sirach 25 kapitulo 19. Ang bisan unsang kasamok gamay lamang kun itandi sa mga kasamok gumikan sa usa ka babae. Mas nakasamok yung tinuodlan. Masamok. Gamay lang kuno bisang unsang kasamok gamay ra kay itandi kuno sa kasamok ang hinungdan babae. Tinggal kay lolo mo sige naman lang tago. Makasama ba di babae ba? Butay. Kasoy ka. Wa sexual. Wa kasi kasuwag babae. Lalaki ra. Ang lain man dihay ako an ba no kay ang tungod sa kasamo ka gibug na sa babae di ba? Mabto sa Bible? Mas gamay ra ko nung kasamok itandi sa kasamok gumikan sa usa ka babae. Ato pa gubot yo kaayo. Okay, ari bitaw ta sa kuanlan. Ari bitaw ka dire sa kanang dungo ba ka ng istorya lang nga kung ang gusto ka ipasanay nimo ang kabayo? Dili mong kuno ng kinanglan kuno kung ang kabayo nga lalaki kung idadyo mo imong babaeng kabayo ngadto kabayo nga lalaki kinanglan magdadyo kag usa ka laing kabayo nga lalaki. Bitaw. Kay dili man mangisog ka ng kabayo nga lalaki kung di kita ang kabaw ina mo yapon. Ay, silbi na sila ka rival. Dili ay. Kanding dili. Dili sa kadar iring no. Ang iring? Ang iring. So, kanong pagda sa iring? Dili sa mistil nga na-iring laki diha ng panahon na. Di man, ang kanang iring nga mag-away, ang mga duha ka laki man. Pero mungaway man sabi sa wadi ang babae sila ang tubangan. Ang kaning kabayo lain, kay mungaway siya basta naas tubangan ang babae. Umingon po kangutana pero ako ganding Goliath, sa tanang hayop ka narang kanding bisag magdagan. Ha? Bisag magdagan. Bukdon? Makahimo siya bisag magdagan. Sa tanang sang hayop ako nagkitaan, ikay patanawon Goliath ang kanang lagsaw pero pre habag kanding kasi ako nakita ang kanding ray manganak ang itoy bangon dayon barog dayon sa YouTube nakita nimo ang kanang lagsaw kanang usa mo bangon dayon mga 5 minutes bangon mo dayon kanang kumanak ang kanang kanding kanang iyang anak gamay morom nagiputo sa plastic yan ang tilap-tilapan mo man mulakaw na dayon di pa sa magkanang iro ate pres kadi magkamang paman Dugay ka lang, biyong na, pero sa kabuan mo na pamamata. Balik ta. Balik ta. Dikoy, ikaw masad God. Nagpadama sa ingon imong lolo nga, bisakin sang checks, sa imong sang gilawgan. Ang kanang karon, ang imong buhaton sa pagkaroon, no? Kay bago pa mo natabo, di pinin mo pagkaw sa imong lolo. Kaya lang, ana, isuod sa kwarto. Kaya kayo ka, diskwido ni mo. Magyala ng abugon ang babae. Huy, ganong, uli-uli. Pwede sa dingo nga si Lolo, tos probinsya. Tos sa kuhan, wadiri. Ayaw pag-ari. Pwede sa dyan, kuhan, Goliath, pabakasyonan mo sa Lolo dito sa laing ang anak. Palayo sa. Laing apo, Goliath. Yaman ng Lolo. Pwede papuyo na siya dito sa laing apo to, sa laing lugar. Pwede ang pagbiyahe, iatol yung gabi Nga naman? Aro lili ka kita, so si Bro Hilda, Ano sa babae, inaanad ko kayo? Ako, tiningan mo babae, Lolo, abi ko na ako ng plastic. Grabe mo kuno kaya ti pre, sa tiguang na mura kuno batog yapon. Binangkal. Dali ka inom. Kasi inom. Mura binangkal diha. Lupig day ka. Lupig go.
Mawita ako may gadato sa iyo, Sal. Puro chocolate lang na imo. Ano yung chocolate buron? Ibligan mo dong. Anong yun magburog binangkaling, hindi ayong yaha. Di sulit kay pagahi. Burog Gahi ba? binangkal. Burag bato. Oo. Ilang binangkal, ay, di ka na. Meron ko ang itsura, lingin, bro, binangkal nga ni bro, lusa-lusa. Lusa, may tunson. Sila, akong final itong tambag, pabakasyon na, imong lolo sa laing lugar, aron, adili nakakita si Bro Helda. Ana, pabakasyon na. Kayo, maadto sa pabakasyon na ni mo sa amo, tanahon ta. Ano man? Binangkal ba, di ba ka rin magumbayan? Nagdagat ito naman, no? Kuna ko ang puzzle, tihon. Ano, ang sarap po karoon katagan o pagtagan, no? Pinadakinis usak ka lalaki nga nagpatago lang sa ngayon nga inting. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano, ang atong sender karon, si Inting. Kini akong problema bahin sa asawa nga convert ba sa laing tinuhuan. Pero in fairness po sa laing tinuhuan ito drama rin ni Howard ni. Pero kung ano na problema ko na akong asawa no, naniyaw na ko ang mga panghitabo ha. Iyang lulo Katoliko Romano, iyang lula Iglesia ni Cristo. Sige Brad, unsa man Brad? Brad. Morning dia, may buntag. Dali, so re. Kamin ko, kamin. Kamin Brad. Ay, salamat Brad. Brad, Brad, usa to? Kuan na taga sa Brad kanang ang Ginoo ba Brad? Salamat kay Brad. Mahalani mo Brad. Ha? Oo. Unsa tayo gingon? Ang Ginoo mahalani mo Brad. Wa din mo ron, diam na ko. Pastilan. Pastilan. Awa gyud yo. Sabi ako ikalaga di mo Brad be. Brad, salamat nga imo kong gipadayon no da. Ang Ginoo nag-ingon Brad. Unsa yung gingon ha? Tay para kadit tragod ba? Kayo tragod. Ikaw musulti ba ka? Murag kuan kanang murag nagkasulti mo og ang Ginoo da. Nagkita ko? Ay dili man Brad. Kana akong mga gipanulti Brad. Unsa ba? Nagbase ka na da sa balaang kasulatan. Ay tay para Brad unsam na yung di ka? Be, iklarohon tani be. Pastor ko Brad. Uy! O gusto ko Brad nga. Kiyulog! Katawan na lang kay Brad. Gusto ka may uban ka na mo paduong sa langit Brad. Bidas. Istorya ha. Pachor di ay. Dari sa kinapadung sa langit. Brad, puro na dili. Pastilan gani mo Brad. Pita no kasabot ko di mo ha. Kuno sa imo tinuhuan. Wa ko'y labot kay inyo man pero kung gusto ka karong debate, pwedeng debate ka. Doan ko padadaduin kita. Kita no, sabat. Kunya to riro pil banyo. Lang Brad. Ako pag-anhi Brad, ang pagsita na ko din sa inyo Brad. Dili debate akong katuyuan Brad. Kung dili Brad, kalinaw. O paghatag kanimo sa maayong balita. Sa balita ha? Kalma lang Brad. Lagi. Brad, di ako Brad. Kaya ako aron sa pagluwas ninyo gikan sa kalaglagan. Unsa man? Brad, muto ka ba Brad? Nga dili makaluwas ka na to ang reliyon Brad. Kung dili ang pagsalig na to sa manunubos. Kasi manunubot ha? Ay ako Brad, sulit ko Brad ha? Bisag ingnon ko lang nga why relihiyon nga makaluwas, solid kong Katoliko. Ang akong relihiyon, usar kag giya. Dili makatuo, tinuod na nga why relihiyon makaluwas, pero mao may giya sa akong kinabuhi. Kana inyo ha, kung sa giya ninyo, inyo na lang na ha. Ako Katoliko ko Brad, sukad pas pagkatao na ko, pagbunyag, tanan. Huwag hangtod karon Katoliko ko. At saban? Oo. Okay? Brad, kanang giya Brad, giya? Giya. Ang akong giya na ako. Utla niya ka giya Brad. Isudukin sa na Brad. Inyo gipatulo Brad yung daan. Huwag may giya inyo taka Brad. Dilan ta maglalis Brad. Sa ako lang gikaingon no. Og dili makaluwas sa tao ang relihiyon. Bidaw. Sa dili ha? Kisa balik ingon ni mo na. Kaya ano ikaw, luwas ka? Luwas to Brad. Luwas yung mata! Bebe, sa relihiyon niyo. Luwas nga ka. Brad. Ang among relihiyon Brad. Nagsandik sa kamuturan o sa kaluwasan alang sa katawan. Ungay ba? Hakbihan mo Brad. Tumba ng koral niyo. Sandik mo ka. Sige, lagyan rin yung relihiyon. Sa among relihiyon Brad. Mao ang Holy Wool. Holy Wool? Oo. Purbida no? Holy Wool. Isunas. Piskadaan. Holy Wool kada. Usab sa ng piskadaan. Kadungog naman ko. Kuluro na Brad. Kada Holy Wool. Unsa kuluro Brad? Legal, Brad, legal. Kung restrado kasi. Restrado ni sa sik. Sik pa. Kung restrado na. Kinsay pandir ninyo kinsay pandir. Brad. Tanda ko ni mo. Karos naman na yung naristro inyo reliyon. Kinsay pandir na. Brad. Kini among reliyon Brad. Naristro ni panahon sa hapon. Uy. Unya ang founder na mo ani mao si Brother Louie. Kailan mo Brother Louie. Ala?
Kung kanta na taon, brad, binuam na mo. Di pa na sa mga tinuod yun nga, mismo si Kristo, siya may tuko taon. Kinsa? Siya! Ay, sus! Chismis na! Chismis ba ta? Gusto, babla, masahan ka babli ha? Kadiyo ta? Gusto ka? Kadiyo ta? Pre. Sige. Brad, sigon sa among Biblia. Dire. Brad, sigon sa among Biblia. Ay pangakon, ayo ingna inyong Biblia. Katoliko mo ay nag-compile ang Biblia. Dili ka mo ha? O ilabo taon, angkon ra mo, nangangkon ra mo nga anas Biblia. Pero gikan ng Katoliko inyong Biblia taon, oy. Kapag sa lagi mo maong Biblia, nangangkon mo nga inyo na naunsa. Kamu istri ito ana, naunsa. Brad, kung anhi ka man na rin kubinsiron ko no. Sorry ka, Brad. Di ka makatarong sa akong tinuhuan ka ron. Dibati ka na ko, ha? Ano saban? Gati ako na kung kumbinsin mo. Sige lang, Brad. Okay, lagi. Bumalik ko nga ni Brad. Laro tadi ha? Ako ipadayag di mo ang kamoturan. Kung sa yun ang tinuod ganun. Anto na mo. Ito di kilalis ni Mudas Gawas. Magdakadungog ko nga murag nangasaba mo. Ay, sa kapastor, gustong kumbinsin ako. Ha? Unsa mo ka itong relihiyon ha? Holy hole. Holy hole? Bala ang bangag. Asa mo nakapita? Sa napita. Holy hole. Oh, porbida, yung istoryahay noon. Porbida. Daghan kayo mga sikta ron, nakalalaing mga relihiyon. Ang tuyo ay taon niya, 10% lang ito kuha sa ilang libro. Naam sa gina sa Biblia do. Lagi, pero panahon pa mas mga Levita taon, mga Hudiyo na nya karon panahon ng Kristo. Ha? Kaya mga balaura sa una para na sa mga Hudiyo. Mao nang ilahang relihiyon. Kuan ba? Judaism ba? Ha? Unya, musunod ay sila na taon. Unya, unsan man taon ng mga Hudiyo di ay pataka mo lang na. Indig. Nagtuo yung taon itong mga tawanan ng ihas kita ng Biblia, bida. Dong. Sultihan ka, tinoon nga relihiyon, Katoliko. Natukod ang Katoliko, panahon pa sa 3 AD. Itong, kuan ba? Ano Domini? Mao na siya. Then, si Kristo mo ay nagtukod ni ini. O dito kini matukod sa Jerusalem. O niya, mga kung sila nga mo sila tinuod nga reliyon. Niya, mga membro kuno nila maluwas. O, so kung tuwa na! Dunginting. Kuwat kung balik ko tao nga mikasyon ako. Pero, nabaw mo ko nga ang ko niya taon. Kaya gusto siya nga kumbinser ko niya. Mga nakandam ko daan. Kung ako kong Biblia. Para yung kaso mo balik to na, ako'y matudlo niya sa kamatauran. Dong, wala ka sa ko ha. Og mukaon na ka, naray sudan sa lamisa ha. Ako na ako tong gitakuban ra. Okay rin. Kasi gihuwat nimo oy. Ako kining napayaher ko dire. Mao ba? Sige ato na ko ha. Naghuwatan ako sa Maritelma. Sige day. Bye-bye. Suroy li totohanan ro hagito to debate ron. Bidang nga no. Hadloko ron ta na Biblia ka. Mao na kinao na to. Tinudluan kitang padardarwin bit gano. Prekejo! Ano na? Gamay na di mong tingo ko eh. Is that you? Dali! Ang sa mga amigo ni mong gwapo, sa wapa mausong matinong. Bida sa di mo. Mira, karon di ay ha, di ka gwapo. Uso naman ron. Wana, pre. Mau ka? Bungo sa ito ni mo, pre. To, ano ba? Pre, wait tagay niya, pre. Tubig, ganahan ka? Bungo, pre. Yun na. Usa to? Usa mo, kaptan mo, pre? Kanina, pre. Mau di kita wag unang balaan nga kasulatan. Wow, Biblia, pre. Kabuong mo, pre. Ngano nagdadaam ka na, pre? May balay nagkaglayan ng leyon o tinuan, pre? Pre, bisang unsa may tabo, di may tabong mabalhin kong laing tinuon. Tungod kay ang tinuon ka reliyon. Mao ang gituko ni Kristo. Mao ba, pre? Oo, pre. Ikaw, naibaw ka bag sa imong reliyon? Unsa parehas ta? Kung mubiya ka, pre, luoy kay ka. Sama ka sa silikway ni Kristo, nga atong Dios. Pre, ako, masulti lang dyan ko na mo, pre, ha? Ano man? Ang tinuod, wado ko kabasa ng Biblia kay, may Biblia mo, ha? Ibaw biya ka nga, pablitaon kayo, misa mo, ang mabasa, lagi na ako sa una, no? Comics na yun. Kulabla ito minana. Sari manok, minana, no? Kung gusto ka maluwas, pre, basa-basa pag Biblia, pre, ha? Ay naadiha ang tanan ng kinahanglan para maluwas ka sa imong mga sala. Ingon lagi ito ang pare, pre. Nga ang kaluwasan kuno sa tao, mao ang kamatayon. Oo, niya siya, naluwas na. Luwas naman kuno siya. Sa ato, manabatay din siya. Makaya yung sulti kamatayon, di ba? Lagi, pre. Niya, lagi. Ingon mo kasi nga ang kaluwasan sa tao, mao ang kamatayon. Niya, ingon man siya nga, naluwas na siya. Sa ato pa, patay na din siya. Bito, pre. Ba nga ikaw, pre? Ayaw mong tuog sama mga inana taon. Kay mauna sila ang gitawag sa Biblia nga, mga balaw, pastor. Ha? Pareha na siya. Kay, bida, wala niya mahili ang gusto o isulti sa Ginoo sa Biblia.
Suhito sa di ka na, pre. Ari man sa ingon nga suwito, nagtuon lang ko, pre. Kaya naam ko diri ko taon. Kanya murag lain kay og tinuhuan taon nga, kung bitsirong taglaing tinuhuan, lain kayo itong pagtuon, di ba? Mao ba? Awa sila may habag. Sila nga kulurong, kumbisihon, minuntas sakto tinuon nga reliyon nga tuwa. Mao gid, pre. O, lagi mo rin, tuwa kita ko. Kay, ingnon ko siya nga, balik ka to niya. O, kung mabalik mo siya, agdol ko siya, paniod to. Pero, utun man lang, mo yung mari. Mas karon to hapon, mari, pre. Murag mari ganito, pre. Among, ikain mo dito na mo do, ha? Ay, magdebate, be. Ang salan mo ng moderator, pre. Pinaminom na, pre. Ay, takap lang ka, sa buksa na ako, pre. Oh, repiri dahil na. Abi na ko, nuno na. Kaya ingon, ka nga moderator. Ninundum ko sa commercial nga, drink moderator. Ay, karuay na na, drink moderator. Bao na diha, kanahan gini mo, pre. Unya, unsa man? Nikaw na ka, ha? Kapriyado na ka? Wa pa lagi, pre. Inyo, murag doon may hunghong na ko, pre, nga. Paari ang kulinis inyo, pre. Ha? Nga naman? Umbot nga, no, pasig kaon ba? Ha? Unsa, pre? Murag kaon, pre, ba? Kay, nag-ampo mo ko niya, kay, wala gi, lungag to sa amo, kay, way bugas. Ang bahor ko tao to, ang magikaon sa mga, pagkaon sa mga bata. Ako, huwang man, wako kaon. Mao to nga, nag-ampo ko. Una, murag, itubag mas gano'n ako mag-ampo, pre. Kay, murag, doon na may humulong na ako, nga niingon. Lakaw, ato sa ilang ting. Ting? Adin ako, pre. Kay ting raman. Ha? Ting man ko. Ang dili, pre, murag, ikaw, gud lagi, pre. Ay, saba ka niya, pre. Pero sige lang. Mako, manok sa di, pakanon, di ka, kay ingon magino, pakan gigutom. Paim na ang giuhaw. Mao nga, kaon dali, pre. Kanya inom, sad. Ay, maayo na yung ginoo, pre, sa? Ay, naunsa. Karoon, baka naunsa mga ay. Dali. So, dali. Kaon dali. Wag yun mo itong ang maong tao-taon. Ay, wag mo yun siya mo ha. Milakaw lang ko. Pero sa pag-apas ako kasawa. Unya. Uy, dagang tao didi. Saan ka din eh. Susi ko. Total, sa'yo pa man sa bitaw. Kano kang nagtapok ng mga tao? Maduor ko dito eh. Excuse me. Sa manay. Uy. Umaluwas! Ano nag-iingon diri o? Klaro kayo man. Pastor taon nga. Nagdaan sa huli-huli dito sa bahay taon. Yay, bida mong binser tingali para mahimong membro nila dahi. Usa sa mga nakatilaw sa grasya sa Ginoo niya na karon. Kaanib na. Kailib na siya sa atong grupo. Kaanib na siya sa atong pagtuo. Kamao ang huli-hul. Mao kini siya si Sister Mirna Digoy. Ako nang-asawa, ha? Nampak, naam na siya niya. Mirna! Dong hindi? Ako bitaw na. Ano na ka niya? Huli! Pahuon ti karon. Niana ang atong laing kauban sa pagtuo. Bana. Ang bana ni Sister. Hoy! Wala, gihubak ka. Pagtarong niya, awa, giubo ka. Di mo tang Ginoo nga malitok limo ako nga, ha? Kastik ka sa inyo, ha? Bida, kinsa nag-ingon pabilin mo ko ninyo? Kinsa nag-ingon nga magpamimbro ninyo? Angaw, sani? Sister, ikaw na lang pasabot ang imong bana, Sister, ha? Bida, no? Mauding, kandahan biya ni Mauding wakamutong nga taon sa tong sabot, kay ni Ari ka din mangilad, ha? Brad, kung waka mangilad, usap rin yung game mo rin eh, pamut-bote? Brad. Okay, sabay. High blood, ako na high blood. Ha? Bidagila di mo kawasawa, kita may di high blood na. Dong, wako nila ilara. Unsay wa, ha? Unsay man yung pagkaunsang nabimbro naman kanila, ha? Waka nila ilara? Dong, paminaw, sayang kay napong kakilong bugas. Naaday? Ano gon? Okay, nakukutawin high blood ko tungod eh. Nadami lang akong asawa. Saan po kilong bugas, bida. Pitsan ko mo na, pero ulian ko eh. Punya ka ron. Nakita naman ako nga, giganahan ko asawa ka diya. Wa tao lumayak ha akong asawa ni Pura. Bida, sabi ko buhaton. Loko, masigun saya akong mabuhatan ni Pastora. Tao, rabi ata. May gayo ta malimot kung unsay atong pagabuhaton. Saman, palihog bita bagi ko niyo, bam. Basahir ni sila, bam. Palihog, bam, be. Unsaman ko kami pasultihon. Inting. Okay, ang sender nato karong adlaw si Dudong Inting Ate Pres. Okay, si Dudong Inting Ate Pres kanang pure Catholic yun siya. Onya karon pure Catholic siya na imong anak niya kay daghan kayong mo anay ni anak niya din ha kay pasudlong siya laing kinukuan. Suko kay siya di ko saman. Debate ta. Debate ta na atong ibagi sa Bible. Purag si atong amigo si Jimmy ba? Jimmy vibes nga ngilingi kay pong mo
Ayaw pud o sa mga bersikulo. Murag babina mga bersikulo ano mga. Mao na nga wa mo balik ang katong tao ati pres. Karon yung asawa hibong siya sige maglakaw. Ang iya ring asawa mo inadahan at tintal atong lalaki. Sa pastor, no? Pastor. Pag suri-suri nila dito may ang asawa kita niya sa plata. Ni kuan pas pastor ni kuy sa pastor nang guban-upan dito. Nagwan na dito ni bawaan ni asawa nga nabalhin og laing tinuan. Nabalhin ra laing tinuan. Lagot kayo. Pero tira ko lagot high blood ko tungod kay dadang ako asawa tungod sa napo ka kilong bugas. Nakatag day napo kilong bugas sa press. Una mabalhin taon. Nya karon makita ra ba ako nga ginahan pud ko nga asawa kadto niya. Wa ka ni lungaya taon ako nga asawa niya. Unsa may ako buhaton niya adlo ko basig unya doon na sila relasyon ug ang pastor. Unsa ko nimo buhat ya tao ra biya ta ang silos ra may mo kuatstanan at press no moy mag buhat og kanang kagubot basta silos na hisgutan bam unsa may atong babasa ni bam mayo kani nga yang asawa ni balhin og laing tinuan ha maglisod gali tag tugkad sa atuang tinuan mangita sa taglaing tinuan nga tugkaro na sud ato unsa man bambe kabam naamyo kay Bible dihang igunita ron. Ang kaning pangutana din ni Goliath ug tinuod bang nag-apal siya sa tinuhuan ang iyang pagbalhin ug ang gikadlukan katong giingon nimo og nahatang yang kasing-kasing ni balhin na. No? Ang iyang pagbati ni balhin na didto unang kanang ang mulay kuyaw karon. May lagningon siya nga anugon ang bugas, anugon ang mayong tinuhuan mo balhin ko didto. Sa ako nagingon ang pangutana ang iyang kasing-kasing nga nagpitik ug wa ba mabalhin sa laki pod. Kay kanis tatoy sila tatoy babo man sila maglisod sakto siguro sila sa kaon. Pero og bugas isgutan na bay kapalit bugas tatoy. Og ngano ni balhin gyud siya og lain tinuan. Mao gani akong puntahan kay basig kasang iya kasing-kasing na balhin. Karon og mingon sila na mo ko uban ay lang kalain katong malain nga tinuan makadung karon nato Goliath ha. Kana may uban in fairness ba na mo uban mingon nga kani mo na mo tinuod ni tinuan. Kani mo na tinuod na mo nga simbahan. Mateo 16 versikulo 18. Musa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo mga yawi sa kinghirian sa langit. O ang imong idili dinhi sa yuta idili usab didto sa langit ug ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit. Kani kung maghisgot ko sa relihiyon nga mao ang Katoliko ug nibalhin siya unsa man nga sa relihiyon nga yang gibalhinan ug naa ba sila Santo Papa kay kinis Pedro mao man unang Santo Papa nga gibinlan ni Jesus siyang simbahan. Ang ilang kuan lagi relihiyon kay hulihol. Unsa hulihol? Huli kuno nga lungag bangag. Hulihol. Ha? Mao ni ako kani kung ibalhin sa relihiyon. Apon pananglitan ako po na lagi wa ba mo balhin og apel yang kasing-kasing. Aduna pa ipuno. Gikan diri sa Mateo mulukso kita sa Roma. Kanang giskon matog partig tinuhuan ug unsa gyud tinuhuan ang iyang ganahan. Mobalhin kita sa Roma 8 versikulo 38. Okay? Ikan atong naghisgot og pagbalhin og tinuhuan ari ron ta dire atong tan-awon ug wa ba mahabalhin hastang iyang pagbati ngadto sa lalaki ngadto sa pastor. Romans 8 verse 38. Bitanaw na nato bi. Okay? Gingon dili busa kadi taasa naman na nawala na. Busa kadi tayo ko ha. Kadi sa kayo kay kagmay ini tiguan tadi kaklaro ng gagmay nga litera. Oy, busa di ara. Kay nagkasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o mga langitnong pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilawom wala gayo bisan unsa nga mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo kani ug moingon siya nga kanang Ginoo mong gyapon Jesus mong gyapon among giadto okay sakay siya kay gingon man diring wala makapahimulag nato bisan ang kalibutan sa itaas o sa ubos pinagi ni Kristo so Kristo gyapon ang iyang giadto gibalhinan okay mo kuan ta diha madawat ka diha
Mrs. Madawat na to ang asawa ni Inting. Pero Inting, kung ilingin mo pagbalik katong sa una, katong asagik ka ng ilang tinuhaan nga kay ato mong gibasa ka ganang atong tinuhaan gikan jud ni San Pedro nga gibinlan ni Jesus kaning usa pwede sa makapasaran ay kay Ginoo gyapon ilang gitungong apan ang ikatulog ako ipangutana og wa ba ni balino apil ang iyahang pagbati wala ba natakli dito sa pastor kay miingon kag nibalhin ang iyahang spiritual nga pagtuo ang iyahang kasi tawag anang spiritual na Panginoon ka ng kalibutan sa tawag na physical mo sa physical o sa nang kalibutan o sa tawag na ay earthly kuhan ka ng earthworm kalibutan ay what di man na Gihapakos Bibles ka na unsa to ang earthworm uy nakainomdom ng kukulyat nakainomdom ng unko ni ana ko ng asawa abi ko magbuati ang yagi Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga Palamay Drama ug mao kini atong sunod nga drama. Ug mao to mga listeners tanan ga comment sa tuwa ko na pang sultion part 9 ug atong ibasa karon sa atong part 10. O sa dili pa nato tapuson ato sa shout out atong mga minahal nga komentor. Salamat kaayo sa inyo ha. Shout out na po si Oscar Abaydog, si Reggie Choi, si Marisol Lapsal, shout out ya. Si Helen Basil, shout out. O ako po shout out si Ma'am Del Sam 99 dia sa Hong Kong. Shout out mo dia ma'am. O si Jude Pulstico. Shout out ni mo Jude Pulstico. Taga kuan si Jude Pulstico. Taga Bohol din siguro siya. Taga Bohol. O mga to mga listeners, tanan ga comment sa tuwa. O ato na pong sundani. Ako na pong sultiyon, tuloy-tuloy na ta. O salamat yun kayo sa iyong mga listeners, sa iyong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa atong mga drama. O i-upload na ko ang Palamay Drama ni Koman ani. Kalingawi lang po niyo mga listeners, no? O hinaot nga magkita, hinaot nga mabasa na po na ko sunod nga part 11 mga listeners. Ang inyong mga o uspo na ko listeners, salamat yun kayo sa inyong tanan.